Patay ang usa ka magtiayon human na trap sa ilang tindahan dihang nasunog ang pipila ka stall sa public market sa Sharif Aguac, Maguindanao del Sur. Problema sa linya sa kuryente, usa sa ginalantaw nga hinungdan sa sunog. Nakaalerto si Efren Mamak. Gilayong miresponde ang kabomberuan sa nagdilaab nga kalayo nga milamoy sa pipila ka stall sa usa ka public market sa barangay Poblasyon, Sharif Aguac, Maguindanao del Sur, pasado alas 11 Miyerkules sa gabi. Makita sa kining pipila ka mga residente nga nagdinaganay. Kini aron masalba ang ubang mga paninda nga wala pa nasunog. Gumikan gama sa light materials sa mong palengke, paspas mikuyanap ang kalayo. Hinoon, nadeklara kining fire out banda 1:45 Huwebes sa kadlawon. Matud sa Bureau of Fire Protection, gibana-bana ang mawot sa 8 o 10 ka stalls nga mga mercantile ang produkto ang naabo. Lakip na kuno ang mga baligyang LPG nga matud sa BFP nangabuto ang uban atol sa sunog. Apan sa gipaygayong clearing operation, napalgang patay ang magtiayon nga natrap sa ilang mismong tindahan. Gituho ang natulog kini samtang nahitabo ang insidente. Ang naging casualty natin dito is yung dalawang mag-asawa na naipit or na-trap doon sa loob ng kanilang tindahan. Bali, ang tinda kasi nila dito yung mga plasticware, yung mga appliances, and at the same time may mga gasols din sila ng mga tinitinda doon sa lugar. Gilayong gitagad na sa kabanayang patayng lawas sa mga biktima. Ginakuhaan pa sa bugpahayag ang kabanay sa mga biktima. Ginaimbestigahan pa sa BFP ang tinubdan sa sunog. Hindi pa masyado confirm pero ang kwan lang namin is due to electrical. Matod sa BFP, ang mga lugar nasunugan na kaniadto. Busa kini ang paymangno sa buhatan. Yung area na sir, nagkaroon na ng sunog before yung poste. So may mga spark na nangyayari dyan. So yan po is maka-cause po yan ng magkaroon po ng sunog lalo na kung mga combustible yung surrounded. So dapat ma-report sa Machielco or electrical company. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.